Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesus Kristo, iyang Anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nigunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo mao nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo mao ang pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat nga misteryo mao ang pagpasaka ni Maria ngadto sa langit. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo mao ang pagpurong-purong kang Maria. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Reyna. Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang kalauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hinihinglang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagabako, ug nagahilak mining walog sa mga luha. Daan among manlalaban, ilingi mo kanamo, kanang mga mata mong maluluyon, ug kon tapos na kining pangililin, ipakita mo kanamo, si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, o maagop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. Litaniya sa Birhen. Ginoo, Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, pamatia kami, Kristo, patalimugi kami, Dios Amahan sa kalangitan, kaluy kami, Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy kami, Dios Espiritu Santo, kaluy kami, Santa Trinidad usa ka Dios, kaluy kami, Santa Maria, iampo kami, Santa nga Inahan sa Dios, iampo kami, Labing Santa sa tanang mga ulay, iampo kami, Inahan ni Kristo, iampo kami, Inahan sa simbahan, iampo kami, Inahan sa grasya sa Dios, iampo kami, Inahan sa timos nga gugma, iampo kami, Inahan sa bugos nga kaputli, iampo kami, Inahan sa way bugto nga kaulay, iampo kami, Inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo kami, Inahan nga sa sala wala mabuling, iampo kami, Inahan nga angay higugmaon, iampo kami, Inahan nga katingalahan, iampo kami, Inahan sa maayong tambag, iampo kami, Inahan sa mabubuhat, iampo kami, Inahan sa manunubos, iampo kami, Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo kami, Ulay nga gitahod namo, iampo kami, Ulay kansang mga kadayganan giawit namo, iampo kami, Ulay nga labing gamhanan, iampo kami, Ulay nga labing maluluyon, iampo kami, Ulay nga labing matinumanon, iampo kami, Salamin sa kasantos, iampo kami, Tinubdan sa kinaadman, iampo kami, Hinungdan sa among kalipay, iampo kami, Kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo kami, Kalis sa kadungganan, iampo kami, Mabulokong kalis sa paghalad, iampo kami, Rosa nga dili matukib, iampo kami, Lantawan ni David, iampo kami, Lantawan nga garing, iampo kami, Balay nga bulawan, iampo kami, Arka sa kasabutan, iampo kami, Ganghaan sa langit, iampo kami, Bituon sa kabuntagon, iampo kami, Kaayuhan sa mga masakiton, iampo kami, Dalangpanan sa mga makasasala, iampo kami, Maglilipay sa mga naguol, iampo kami, Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo kami, Rayna sa mga anghel, iampo kami, Rayna sa mga patriarka, iampo kami, Rayna sa mga propeta, iampo kami, Rayna sa mga apostol, iampo kami, Rayna sa mga martir, iampo kami, Rayna sa mga confessor, iampo kami, Rayna sa mga ulay, iampo kami, Rayna sa mga santos nga tanan, iampo kami, Rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, iampo kami, Rayna nga gidala ngadto sa langit, iampo kami, Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, iampo kami, Rayna sa kalinaw, iampo kami, Rayna sa pamilya. Iampo kami, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi kami, Ginoo, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, Iampo kami, Santang Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios,